Ang struggle karon sa katawhan, labi na gid sa atong mga batanon, kana gyung musikat. Bisag unsa na lay buhaton aron lang gyud musikat. Kamo, wa mo maapil aning batasana? Wa mo maapil na bisag palayan? Daghan ninyo ni apil oy. Bitaw kada di ay magpakolor kasi imong buhok aron man na dili ka sana ma out of fashion. Si Kristo naghisgot nga kung iisa na ako gikan sa yuta, exalted, exalt ba pasabot yang kana kung magpasikat, nganong imo mo nang i-post diha sa Facebook, sa YouTube, aron makita, di ba? Mao sad na ang atong bandera, birahon na ay flagpole, ipataas aron makita. Maghimotag mga buildings aron makita. Kanang mga sa na billboards, iisa gyud ana gyud ibutang sa makita gyud dayon ig tan-aw nimo. Wa may ibutang diri sa ubos. Unsa ang pagkakita diri sa ubos? Iisa gyud. Pero ang nakalahi ni Kristo kay ang iyang gigamit nga iisa siya mao ang cross. Unsa man ang cross? Unsaon man pag-isa pinaagi sa cross. Ang una nga paagi mao gyud ang pagdesisyon nga moantos ta. Moantos. Kana bang mahigugma tas pag-antos? Ang tao nga mahigugmas pag-antos, musikat gyud. Bitaw. Kanang ginikanan nga muantos para sa anak, sikat kay na siyang anak. Mao ginay pangitaon, maoy palabhon, maoy palungagon, mao gani usahay paansiron sa gana na module. Hapit na lang nga maoy mukaon kay pangpahungit na sad. Ano? Nya inig katog, magpahapyod-hapyod. Ano bang antos kay na eh? Hasol. Di ba? Pero ang inahan ug ang amahan nga mubuhat ana, magpangita ginang anak, sikat kay na siyang kasing-kasing. Mao sa na ang atong mga leaders sa nasod, kanang muantos para sa kaayuhan sa katawhan, sikat gyud kay nas tanan. Pangitaon gyud na, inig eleksyon dao gyud na. Pero kana ganing tao nga kusog kaing mopaantos, kana bang daog-daogon gyud ka, lisod-lisoron gyud ka, unsa man, musikat na dili? Sikat gyapon, pero sige, sikat kay sigihan magmarites. Sige, libak. Sigihag tunglo. Daghan kay magsigig tunglo kanus-a man na mamatay oy. Ana, sige ana. Pero sikat nga atong gipasabot, kana bang ang mga tao muduol ba? Ang mga tao murag mamagnet. Ang una gyud makapamagnet sa mga tao kana gyud pag-antos. Ah, di ba? Ikaw eh, lingian na imong tupad. Ing na antoson ko nimo. Ing na. Pagkat-on-kat-on sad mo, eh, antoson ko nimo, ah, tanawa, di ba maingon, "Oh, antoson di ka," ah, pastilan lagi, ganahan kay gana, tawa na. Ikaduha, kining pag-antos gi-describe ni sa atong second reading. Desisyon gid ito ni Kristo nga mag-antos. Dili dito ingon nga gi-impose niya naman sa guyuban nga kanang ingka nag-antos o man tay mahimo. Matod pa ni anhing Monsignor Binghay, diha jud ko kadungog ani niya kanang wa man tay mahims. Oh, ana ba? Amot ay nagkaturon ibutang sa Ginoo sa Monsignor, no. Idol ra ba to nako? Ako sa tong parish priest, pagsugod na kog serve sa Guadalupe, mo to'y naka-attract nako si Monsignor Binghay. Sugod kog serve sa Guadalupe as choir, Legion of Mary. So, Una, ang ikaduha nga makapasikat nato og mao'y nakapasikat ni Kristo nga matod pagani sa mga tao nga nag-analyze karon sa mga celebrities, wa pa jud kunoy nakatupong sa kasikat ni Kristo. Way makabreak sa iyang record, sa iyang kasikat, sikat sa kasing-kasing sa mga tao, sikat sa hunahuna, sikat sa mga sinulat, sikat gyud kay Kristo, no? Ay naka-break ana. Unsa may akong tan-aw ikaduha niyang gibuhat kana bitang sa unang pagbasa nato, ang mga kontra niya katong gasigig bagulbol batok sa Ginoo, iyang gitagaan og kaayuhan, healing. Kana bitang tao nga siging yaw-yaw nimo, sigig daot nimo, nya imong tabangan, porting sikata gini mo ana. Nakasuway na mo ana. Kana bang tao ba nga sig yaw-yaw nimo, siging daot nimo, ano, in short, kaaway gid sa imong kinabuhi ba? Nya imong tabangan. Basta lagi nindota lagi ana. Nakasuway na mo pa. Ah, katong nakasuway, okay, congratulations. Pero tigyong nindota, musikat gyud ka ana. Dili lang sa tao nga imong gitabangan, matabi ginastanan. Kung kani si Zelensky iyang tabangan si Putin, ana, ug unsay panginahanglan niya si President, unsa na Putin, unsa na, presidente ba na siya sa Russia, iyang tabangan ang panginahanglan sa Ukraine, basta lagi ibutang gina sa history, the greatest heroes in the world. Kay perti nagurong paitas kalibutan, nag-antos nagutag maayo tungod aning ilang gubat, kay imbis magtinabangay sila sa usag-usa, nagpinatyanay. Kining ato ro dinhi sa atong nasod, niya man tay mga leaders nga nagsigig away, nga sigig yung pangita og paagi nga maguba ang kinabuhi sa pikas, ang pikasad mangita sag paagi maguba, magtinabangay pa lang ni sila. No? Kana bang ang akong pangitaon mao ang imong kaayuhan? Nya mingon sa tong usa, ako sad maningkamot ko para sa imong kaayuhan. Oh, ana. Mao to si Moises gigamit sa Ginoo kay siya man sad maoy gi sentros mga tao reklamo, gigamit sa Ginoo si Moises pagpadayag sa iyang dakong gugma sa mga tao nga mga buangon. Ana. Sige ko na be. Pangutan na imong tupad ing na muhatag kag kaayuhan sa wa mo bayad og utang. Eh kana. Pangutan na ako na be. Na kana bang taong wa gyud mo bayad og utang, muhatag kag kaayuhan? Hinaot pa unta. Ako bitaw alipay ko nga ako man ang gi-announce nga naatay mga dako-dako pa biya ng atong utang. Nakautang ta tungod aning atong paggukod nga mahanay-hanay ang ato dinhing lugar sa parokya, kanang yuta, kaning mga projects nato dinhi nga gikinahanglan kay nato, diha ta nakautang, naipipila atong giutangan. Nya karon kay sige na mamugpalit og slot, hinay-hinay na sad ta og bayad. Nya lipay kay ko nga naipipila, no, nga ato nang giaksyon nagbayad. Nya amo sang hinahinayog bayad, ha, ana. Nya mubaw sad og text, ay nila nagbayri pa diroy, ipalit na namog slot. Mura tag maibtag tunok eh. Ana bang mura bag la minaw guna ko, murag ang akong ni sangko kisam sa akong kwarto. La tinuod niya. Ya. Kana bang ingon ana gani? Awat di man hinuon may kontra. Pero kana bang nakautang man ta, aktual gyud nga utang para sa atong simbahan, mao ni siya. Nya kinsa man say nakapahimo ani nga murag kana ganing naibtan tag tunok, kanang nipalit og slot. Kada ninyo palit og slot, gahatag mo og kaayuhan, healing. Healing sa mga tao nga naay panginahanglan. Mao nang pasalamat ta kining atong dopes na nagyoy irog-irog og jutay, no? Ang atong halin as of yesterday niabot na og 5,049 slots. Pakpak. Daghana ang taanig. Dali ra ni kayo yung naagi daghan na pa 49,951 ka slots. O ang atong hunahunaon, muhatag kog kaayuhan para sa akong isig katao. Dili ang atong kaayuhan kana musikat gyud kag maayo ana. Og diri sa atong ebanghelyo, gi pakita ni Kristo nga ang makapasikat niyag maayo kini di ang pagdesisyon nga magpalansang sa krus. Gi-announce ni Kristo ngadto ni Nicodemos nga tanawa niya ug ako na iisa gikan sa yuta sama adtong pag-isa ni Moises sa bitin nga tumbaga, akong tigumon ang tanang mga tao ngari kanako. Kana bang the love to die for others. Pangita mog tao nga nagpakamatay para sa kaluwasan sa uban nga wa mo sikat, wa gyuy taong nahitabo. Bisan ganis Pedro Kalungsod nga gilabay ratong lawa sa dagat, ninggawas gyud nga nisikat og napasidunggan sa tibuok simbahan. Kana bang mangita gyud na siya paagi nga sikat ka, pero magsige lang ka diag TikTok TikTok nya magbutang-butang anang naang mga attire nga nindot ra ba sa tanawon ana, oy, do na kay pagkaluma, musikat kag kadiyot nya maluma. Kanang mga celebrities nato nga way mga kasal, siging pasundaya ganang ilang mga sexual relationships nga mao pa lang kani pag-uyab-uyab, wa pay mga kasal. Adto dayon ana mga beach beach, pakita-kita dayon tong gasigig sapnay-sapnay nga nakatupis lang, ingon ana, kissing-kissing didto, kilig-kilig sa da mga followers, mga fans. Muluma ra na madugay kay ngano man i-post man pod nga na nag-away na, nagbuwag na. Primero kilig, "Hala, hala, sila na la. Nice kayo." Ana, ana. Igsunod mga pila ka panahon, "Wala, tuan na, nagbuwag na." Muluma ba? Bisag ka nang imong naong, imo na sige usab. Tanawa ini kahapon, luma na na. Ikabuntag murag sikat kag naong, ikahapon, luma na. Bati na kay kag naong. Ngano man? Di man gud na nimo dedicated for the salvation of others, para mangguna nimo maningkamo ta para ta musikat, patay ka diya, muluma gyud ka. Kanang imong balay, imo nang nindot-nindoton. Sa kini ato simbahan, mura man nig nindot. Tanawa dangatan nig mga 20 ka tuig, mura ginig basurahan. Bati na kinig naong. Adili ay no? Dili kay nga naman ang simbahan dedicated man para sa kaluwasan sa katawhan. Di gini mo bati samtang mao panay purpose, pero himuon na gani ni nga agianan sa kolekta para isod sa bulsa, kana kaga kining naong ani nya. Ako na musikat kay porti na nakong dagkuag balay gipangtukod, ang akong mga sakyanan nindot na kaayo, tagutlo ka buok, nindot kay tanan nya. Mo na akong buhaton, gamiton ko ni dinhi para kanang tanan yung kolekta isod ko na bulsa. Mukaga gini ni ang lugar, no? Mo na sikat-sikat ta karon. Nga naman porting daghana atong gipangtabangan nga nanginahanglan, individual, institusyon, mga parokya, mga religious communities. Nganong nakatabang man ta? Kay naghiusa ta, nagsigitag hinatagay, perting nindota, mo nang ning shine. Wa ba karon mag-warning, umaabot ng linog siguro. Ning shine ang atong parokya, abot na ngadto sa tanang suok sa kalibutan. So atong pasalamatan ang gasigig sunod aning ato dining misa tibuok kalibutan. Nya di ra ba musunod lang ang kadaghanan, di pa kay kadaghanan, jutay ra mupalit pag yung slot. Sus, pakpakan na to mga donors eh. Kay nakahimo gid ta pagtabang sa uban. Mo na ako isip pari o parish priest dinhi, ako ginang gihimong role sa akong kinabuhi. Gamiton ko ning tanan ninyong gihatag dinhi sa parokya, maslat man or kolekta or kanang inyong ihatag nga love offering, gamiton gyud na nato para sa kaluwasan sa panginahanglan sa atong isig katao. Dili para lang sa atong parokya, labaw sa tanan dili para sa akong bulsa. Iampo sa ko ninyo ana, ha? Kay basig matintal niya ako ba? Ana, matintal na gani ko, na mas Brad Loloy, ganing ato sila Sternara, mao man ni atong tighusay, badlonga dayon ko ninyo ing napader, ug mao gini imong buhaton, amo na lang kang ilansang sa cross dias gawas. Aron musikat kag maayo, kay murag wa na ni ayong imong gibuhat. Dadi na ni kaluwasan sa katawhan nga imo naman ning kaluwasan. Ana, badlonga jud ko ninyo. Og mahimo pagsuwat mo i-report ngadto sa obispo. Father Siano sige nagsuod sa bulsa. Bitaw. Eh, ana gyud. I-report, i-post sa kuan social media aron gyud muskandal ba, aron ko makaamgo, kay makaguba gid na sa atong kinabuhi ug sa katilingban ang pagsalbar sa atong kaugalingon. Matod pa ni Kristo, kung imong paningkamutan ang pagpaniguro sa pagsalbar sa imong kinabuhi, mawad-an ka niini. Pero kung ang imong kinabuhi imong gamiton para nako, pasabot para sa simbahan, para sa katawhan nga gihigugmas Ginoo, makabaton ka niini sa abunda ug way katapusan. Muna ang mga tawo nga nagpakamatay para kaayuhan sa uban, makatoliko man or dili katoliko. Ay, pagtuo nga katoliko rin nagsikat-sikat ana mga santos-santos, daghan kay mga dili katoliko nga sikat kaayo. Example, Mahatma Gandhi, nagpakamatay para siyang isikataw. Porting sikata hangtod karon eh, gihimong pattern ang iyang kinabuhi. Dili raman kitad mao'y dunay ingon ana kita mga Katoliko, nalipay lang pud ta nga naapil ta diha og maoy atong priority, kay si Kristo ug ang mga santos mao manay priority nila ang pagpakamatay para sa uban. And that is the center meaning and message of the cross, to die for the salvation of the entire humanity. Sige, tapusang lingi. Ingnay mong tupad, pakamatyan tika. Sige. Ingna. Aron iguli anak dito, wa na na ikabayad sa tuition siyang anak, tiksan dayon ka. Day, wa na ko ikabayad sa tuition, naa ka diha. Nya kay wa man sa kay kwarta, ibaligya ang imong multicab, ang halin ibayad sa tuition, maglakaw na lang kasdan. Sakay na lang kagabal-habal. Ning isang, ay na ba imong multicab? Isa, akong ibaligya kay gitabang sa among silingan aron kabayad sa tuition. Nya pagsunod ang tuig, pagtapos sa semester, nahagbong ra ang anak kay sige ra diay lakwatsa. Hagbong pang anak, patay pang imong multicab, lakaw pa ka. Unsa may moisulti? Liwat na gyud ko sa Ginoo ani. Kay si Kristo gipatay. Nya unsay gibuhat ros mga Kristiyanos, nagpahimos sa mga kabtangan nga kaluwasan nga gibilin ni Kristo, mga abusado ug abusada kaita. Apil na ning nagwali. Daghan kay tagsa, siging pakasa, wa kita makonsensya nga nagpakamatay na gani ang Ginoo para nato, sige lang gyapon tagpakasala nga maunay dakong kontras Ginoo. Na ha? Naot pa unta mapanton sa taniini. Saon pagsikat? Saan to pagsikat? Na, nalimot na. Unsa to'y unahon? Kinahanglan nga dili. Limot man ko ato. Hasta ako nalimot manuong ko. Ang atong buhaton sama ni Kristo, dili gid ta mahadlok aning mga pagtabang sa atong isig katawo. Nya ang ikaduha, ang pagdesisyon nga kita muhatag og kaayuhan sa atong isig katawo, labi na gyud sa atong mga kaaway. Ug ang katapusan, ang paghigugma nga kita ilansang sa krus. Ang musunod ani, manindog ta.